Sugod sa adlaw'ng Domingo, Disyemre 1 ning tuiga, sugdan na ang implementasyon sa Car-Free Sunday Ordinance sa Davao City Coastal Road nga giaprobahan sa konseho. Diin bawalan ang mga sakyanan nga moagi sa Coastal Road matag Domingo, gikan crossing Bago Playa hangtod sa crossing Tulip Drive sa Matina gikan alas 4 sa kaadlawon hangtod alas 8 sa buntag. Tingwan ini nga makahatag lugar ug higayon nga ma-promote ang active ug healthy lifestyle sa katawan sa syudad. Kini subay sa gisugyot nga physical fitness program sa Davao City Sports and Development Division sa lokal nga gobyerno. Matod ni Dionisio Abude, ang head sa City Transport and Traffic Management Office kon City TMO, nga mag-deploy sila og mga personahe sa Coastal Road aron nga mamonitor nga walay makasupak sa ordinansa. Before ni na materialize nagpakandak ta og traffic count study kung pila ang sakyanan nga moagi dili lang sa Coastal Road kung dili sa playa and MacArthur Highway. So based on that survey, so ni kamabta nga ma-accommodate ang mga sakyanan katong moagi diri sa Coastal Road nga pag i-close ang Coastal Road is pwede ma-accommodate sa Matina Playa and sa MacArthur Highway from 4 o'clock up to 8 o'clock. In fact, ang study nato is from 3 o'clock up to 9 o'clock. Ang northbound lane ipagamit alang sa running, walking ug jogging, samtang ang southbound lane gireserba alang sa mga magbisikleta. Nagpasalamat si Mikey Aportadera, ang head sa City Sports and Development Division, kay pinaagi niini matabangan ang publiko hilabi na ang mga dabawenyo nga makaangkon og himsog nga panglawas. Mo kinang gusto ni Mayor na every Sunday we establish that we condition everybody na Coastal Road will be open for everybody who would want to exercise. Gipasabot ni Aportadera sa publiko nga pwede sab mag-picnic sa Coastal Road pero walay mga vendors nga gitugutan sa lugar. Nagplano karon ang City Sports and Development Division nga magmuntar og mga equipment pang-exercise sa esplanade sa Coastal Road. We're looking at that, no? That's a very good observation. Kay tungod we have very large spaces for kato-kato ang parks, no? So we'll take it by, once we open, we make the recommendations if there are needs for like improvement or baguhin yung directions or addition of mga exercise equipment. That's being considered now. Gipasiugdahan kini sa lokal nga gobyerno aron masuportahan ang mga dabawenyo nga gusto magpabiling aktibo ug himsog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.